O karon for today's video, karong adlaw akong gipalitan akong anak sa iyang gipangandoy nga regalo. Og iyang gusto, duha pa gyud ka buok. Abi niya tag 2,000 rang isa. Alright, good morning. So karon is December 31 og among anak is nag-expect og regalo sa amoa. So sa mga niaging adlaw, mao niya mong gibuhat. Gusto ka makabalon sa imo, ha? Ha? No. Wait. Lagi mo man eh. Lagi tako lagi mo ka, di ba? Ano sa kay? Hoy, hoy. Ha? Sige na ka? Yeah. Lagi mo man eh. Bala. Napa? Wait. Oh, for you. Oh. For you. Sama ni nga. Yeah. Kalay mangguro ka oh. For you. Hello. Yes. Oh. Oh, no. For you na. You. Og karon amo nang ihatag sa yaha ang regalo nga taud-taud na pod niya gina-request sa mua. And I think this is the right time. But before ana, nasa ko ipabuhat sa iyaha. At least nay challenge gamay. So ato siyang ipawasing sa akong motor kay akong motor uga nagig kayo. Kay gikan mig bukid nagbiya gyapon. So ugaw gyud akong motor and syempre matingala na siya nganong nagpawasing ko sa motor. Atong ingon sa iya is magpawasing ko sa motor kay matotag ayala kay magpalita og dog food sa atong iro kay wala nay dog food. So para dili niya mahalata nga naatay plano karon nga adlaw. So that's it. Let's go. Sta kabanta. Wasing. Pas. Isingan ako po, eh. Ha? Isingan ako po. Masing akong motor. Yeah. Ina. Yeah. Nah, pas. Pas. Yeah. Sige na, huwag yung motor masingin. Yeah, ikaw, Roy. Sige na. Ay, sus. Kayo. Kapoy? Ha? Saan? Kapoy? Ah, masingin mo tara, tara. Break na ko, eh. Nag-break. So, akong pawasingan ng motor kayo, go kayo. Oh. Vlogger, nung nagkakaroon ako. Oh, what? So, itong pawasingan sa akong anak. Kayo. Nani?溶けてく夜明けにこれが最後の願いね Let's go! 네온の絡む肌踊る影揺れるステップ流されるままに Alright, so apit na sa mama washing. After ani is muli may maligo kay matuming ayala. Ay magpalit ni og dog food sa mong iro kay wala na dog food na urot na. Yun na. Marisap na aming ayala para magpalit og dog food sa mong iro. Usa ka? Ito manggurta usaka. Pita. Shopping. Ito sapatos.
Saka ni? Gusto daw. Ini mo? Ini? Oh, pilih. Nggak tahu. Ini lang. Aja ni. Ini? Compare. Ano yang napili dua? Saman. Apa 41 na ni boss? Bibili lang saman. Kada ni? May mo? Dua. Dua isa ra. Dua. Tika lang. Kung kita na 941. Oh. Pag naan dua, magpili na lang ka. Sige. Sa tinood lang, dagan ko gusto nga wala na ako nakuha sa una sa akong pagkabata. Sama ni karon. Og nasabtan raman pod nako ngano. Busa karon nga naa ko'y anak, gusto na ako nga mahatag na ako sa ilaha og unsa ilang gusto og ma-experience nila ug unsa ilang gusto nga ma-experience. Sabi nga nila, minsan lang tayo maging bata. Busa kung kaya nato ihatag, why not, di ba? But not to the point nga may spoiled na pod nato sila. Dapat paghihirapan din nila para mapabot nato sa ilaha nga dili tanan butang inana kadali makuha. Nanay proseso and we need to trust the process. Ang kwarta pwede na natin mabalik, makita, ma-earn. But ang time, if it will gone forever. So dapat we'll spend time to our families, make happy memories cause wala ta kabalo kung kanus ara taman dinhi sa kalibutan. Anytime prita kwaon niya, prita mawala. And by that, let's enjoy life and live happy life. That's it.